kwarta. Ay, salamat. Uy! Asa mo? Mangita lagi may kwarta. Mangita pre mo kwarta? Uy, luya. O ba na ko, be? Tara, si dugayan. Kanyaro itag nila ko diri ba? Huwag itag kitag kwarta. Ugo! Grabe ni kwarta diri sa kakahuyan. Ana na lang. Once gani na mo agi diri atong hadlokon. Nya, ko na tong kwarta. Sige. Gaya ba oy? Wa may nangagi. Maujod. Basta. Wala pa gani nangagi. Madahag, way ni agi. Tara oh. Miss. Oh, sa tuyo? Ana to silang mangayo kuno sila. Kwarta. Wala. Lupon ko mo loob. Di mo muhatag ang kwarta. Mao ba? Dara kwarta. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Wisit mo ha? Biyaan ko yung doha dito. Bugo juga may maujod. Bugo kita. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Tara mo magpuy-puy ba? Sige ta to oy. Kaya ba ba ka? Ako tak-iya ni baulag. Gikan rin ang turto sunahan. Aw, ikaw dai noy. O ako, palag ka. Ay, dili man noy. Aw, ambin mo mga kwarta be ug kanang imong mga ahalas. Ahalas ba? Ahalas gud kanang isabit diri sa liog, baliog. Noy, wa ka gabaw nga nabagi pagpatay diri dapita. Nga iya kong sapsukoton nga di iyang lugar. Ay, ikaw na ito, Noy. Hihi. Ang ako lang ba, niyayo ta kong katahuran. Maglaog pa kong pasaos manok, tukon sa kandi. Aw, pasaw di ah. Anong kailangan kong gawin upang malaman? Muram lagi kag naipi ang pre. Kuhan mo god, nadagma ko kay dami kong galing busay di ato. Uy pre, ako ka. Oh pre, daghan, naas bulsa na ko. Makatag we. Gusto mong dakong kwarta? Duulan ninyo na ay. Sige, isugod ta. Tara. Uy, Noy! Isugod ko ni magbaro. Isug sa kagtinanawan. Ambil kwartan mo ba? Kwarta de, ha? Kumusta? Kumusta inyong pangos? Pangos bitaw. Anong kailangan kong gawin upang malaman? Ito start. Start. Ahalas gud, kanang isabit sa liog. Sorry, Adister taras lang yun. Karon nami sa amo ang mansyon o basa mi sa mga nagpa-shoutout. Shoutout kay Heavenly K, Og ni Roel Gonzaga. Ni Jane Borromeo. Kate Bianca, Og ni Alexis Flores Hernandez. Og ni Berlin Cantela. Ni Maria Teresa Padilla Gonzaga. Ni Chichi Liberac Bros. og Aljon a sister. Jasmine Incabo Mansera. Bianca Lorraine DJ Kaging. Og ni Sarah May Bakumo. Ug ni Mary Jane Tekeng Hukson. Justin Jane Biatango. Og especially sa among direktor nga si Bench Libria. Og sa among producer nga si Miss Riami Silosia. Ug shout out kay ni Chuchar Espanyol, Harvey Incabo, GB Aum, Shikaina Mabanag, and Jess Selvano, and Princess Sarah Mahinay, Ivy Sanjagan. Og sa especially ni sa among bag-ong vlogger si Paris Libria, Paris TV ang channel. Please subscribe. Thank you and please stay connecting because we have more videos. Yeah. Bye.
kay pamahaw, naglaag tibok adlaw. Bahala ka wa na payay bahaw.